Nabalaka og wala nahimutang mao kini ang gibati sa pamilya na Senador Ronald Bato de la Rosa og ilang mga kasilinganan human nga ilang nabalitaan nga naabot na sa Pampanga, Manila ang pagpangita sa kapulisan batok sa senador. Sa eksklusibong pakikinabi sa DXDC Armendavo ka Ezequiel pero marapon ang uyuan o caretaker sa ancestral house nila Senator Bato. Iyang gibutiyag nga nabalaka sila og wala nahimutang tungod ang mga panghitabo nakadisturbo na sa pamilya sa senador. Worried ka, Amy. Dili lang kami, pati ang mga silingan mo, kay ilado kay siya dire, kunya, wala sila mahimutang kay nabalitaan nila nga naabot tag Mapanga pag Sarseha. So kung if I may, no, kung mahangyom ako, unta-undangan na nila. It disturbed us, labi na mga anak nila, mga apo na disturb yun sa unta-undangan na nila. We want peace of mind. Gani isip uyuan, gihulagway niya sa Senator Bato isip tao nga wala nagbag-o o gigugma sa tanang tao sa ilang lugar. Gani kung na dunay mahitabo kang Bato, apektado silang tanan. Tapos kanya, wala siya na usab na since sa una o katong siya, wala din siya usab. Kunya, mahal ka siya sa mga tao dire. Mahal ginawa siya. Nanawagan sab si Marapon sa gobyerno nga unta-undangan na nila ang ilang ginahimo kang Senator Bato tungod gusto nila og peace of mind ug unta dili mahitabo kang Bato ang nasinati ni kaning presidente Rodrigo Duterte nga anaa karon sa International Criminal Court kun ICC. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duranit Patak RMN.